Ligon ang Dios ining matahom na usab nga adlaw, mayong adlaw kanatong tanan akong mga hinubang igsuon sa Ginoo ug mga higala. Ani na usab inyong ubos nga igsuon ang alagad sa Dios ang mag-uli. Ug ganin usab kita nining manindot nga adlaw, padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagatun-an mga igsuon ug mga higala kini ang atong mabasa dinhi sa sulat ni Mateo sa Mateo 20 bersikulo 1 paingon sa 16. Ang uluhan nini maigsoon mga mamumuo sa parasan. Akong pagbasahon Mateo 20 bersikulo 1 paingon sa 16. Kaya ang ginharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga milakaw sayo sa kabuntagon aron sa pagpangitag mga mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. Ug sa nagkasabot na siya ug ang mga mamumuo sa tagdenaryo ang adlaw, iyang gipaadto sila sa iyang parasan. Ug sa naglakaw siya sa may ikasiyam ang takna sa buntag, iyang nakita sa tiyanggihan ang uban pang mga walay buhat. Ug siya miingon kanila, "Pangadto usab kamo sa parasan, ug suhulan ko kamong igo." Busa nangadto sila. Ug siya milakaw sa may ikanapulog duha ang takna sa kaudtohon ug sa ikatulo ang takna sa hapon. Ug mao usab ang iyang gihimo. Ug sa may ikalima ang takna sa hapon siya milakaw ug iyang nakita ang uban nga nagbarog ug siya miingon kanila, "Nganong nagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibok adlaw?" Kanya mitubag sila nga nag-ingon, "Kay wala may misuhol kanamo." Ug siya miingon kanila, "Pangadto usab kamo sa parasan." Ug sa pagkasumsum na, ang tag-iya sa parasan miingon sa iyang pinyalan, "Tawgan na ang mga mamumuo ug bayari sila sa ilang mga suhol sugod sa mga naulahig tangka hangtod sa mga nahingauna." Ug sa pagduol sa mga mitangka sa may ikalima ang takna sa hapon, ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo. Ug sa pagduol sa mga nanghiuna, nanagdahom sila nga makadawat og labaw, apan ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo lamang. Ug sa ilang pagdawat niini sila nagbagot-but batok sa pangulo sa panimalay na nag-ingon, "Kining mga naulahi nakabuhat sulod lamang usa ka takna, ug sila imong gipakig-angay kanamo nga maoy miabaga sa kinabug-atan sa buhat sa tibok adlaw ug sa nagaligiti nga kainit." Apan ngadto sa usa kanila mitubag siya nga nag-ingon, "Higala, wala ko ikaw lupigi, kay dili ba nagkasabot man kita sa tagsa ka denaryo? Dawata ang imo ug lumakaw ka. Akong pagbuot nga paghatagan kining naulahi sama sa akong paghatag kanimo. Dili ba di ay matarong kanako ang paggawi sa akong mga butang sumala sa akong gusto? O imo ba di ay ako nga bugot-butan tungod sa akong pagkamanghihatagon?" Sa ingon niya na, ang mga naulahi manghiuna ug ang mga nanghiuna mangulahi. Dalaygon ang Dios migsoon siya mga pulong. Dinhi migsoon sa atong gibasa sa Mateo 20 gikan sa bersikulo 1 paingon sa 16. Nagisgot may tungod migsoon sa mamumuo sa parasan. Praise God. Akong basahon balik migsoon Mateo 20 bersikulo 1. Kaya ang ginharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay nga milakaw sayo sa kabuntagon aron sa pagpangitag mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. Praise God. Ato pa maigsoon, kaya ang ginharian sa langit, ang ginharian sa Dios, ato pa sama sa usa ka pangulo sa panimalay. So, sama sa usa ka dato o usa ka mato pa pangulo maigsoon kana bang usa ka tag-iya sa usa ka parasan na mato pa pangulo sa panimalay nga milakaw sayo sa kabuntagon aron sa pagpangitag mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. Mato pa migsoon sama sa usa ka tawo nga adunay
parasan nga nangita magisuon og mga mamumuo o mga trabahante matuparon nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan aron nga iyang makapatrabaho no sa iyang parasan. Praise God. Matupa ingon ni migsoon ang ginharian sa langit, ang ginharian sa Dios. Ang atong Ginoong Dios nangita siya maigsoon og mga mamumuo o mga motrabaho aron nga iyang kasuhulan maigsoon sa buluhaton matupa alang sa iyang parasan. So alang sa iyang ginharian maigsoon diha sa iyang iglesia. Bersikulo 2, og sa nagkasabot na siya og ang mga mamumuo sa tagdenaryo ang adlaw, iyang gipaadto sila sa iyang parasan. Praise God. Matupa maigsoon ang pangulo sa panimalay o ang tag-iya sa parasan matupa sa diha nga nagkasabot na siya og ang mga tawo maigsoon nga iyang nakita nga motrabaho nagkasabot sa tagdenaryo no. Mao kini maigsoon ang ilang sabot ang ilang suhol tagdenaryo matupa ang usa ka denaryo maigsoon matupa mobilig 40 centavos nga kaniadto mao'y suhol sa matag adlaw sa usa ka mamumuo. Mao kini maigsoon ang ila gyud nga suhulan no sa unang panahon. Sa usa ka adlaw nga pagtrabaho adunay suhol nga usa ka denaryo maigsoon. Ug mato pa maigsoon sa bersikulo 3, og sa nakalakaw siya sa may ikasiyam ang takna sa buntag, iyang nakita sa tiyanggihan ang uban pang mga walay buhat. Ug siya miingon kanila, pangadto usab kamo sa parasan, ug suhulan ko kamong igo. Busa na ngadto sila. Praise God. So ug mato pa ang pangulo maigsoon sa panimalay, ang tag-iya maigsoon, nangita gihapon siya maigsoon padayon sa mga motrabaho pa sa iyang parasan no. Unsa kadako kaha maigsoon ang mao niya nga parasan no? Ingon usab niya na maigsoon ang ginharian sa Dios. Ang atong Ginoong Dios padayon siya nangita maigsoon og mga katawhan, padayon siya nangita og mga magapangalagad maigsoon, magaserbisyo diha kaniya maigsoon sa iyang ministeryo maigsoon ato pa sa iyang parasan sa iyang katawhan. Praise God nga mao ang iyang iglesia. Ug matupa sa naglakaw siya sa may kasiyam ang takna sa buntag, iyang nakita sa tiyanggihan ang uban pang mga walay buhat. Ug siya mingon kanila, pangadto usab kamo sa parasan ug suhulan kamong igo. Busa na ngadto sila. Praise God. So ang mga tawo miigsoon nga iyang kahibalag, iya sila maigsoon nga tanyagan maigsoon nga moadto usab maigsoon sa iyang parasan o sa iyang trabahoan no aron nga sila usab kasuhulan usab. Praise God. Bersikulo 5, og siya milakaw sa may ikanapulog duha ang takna sa kautuhon og sa ikatulo ang takna sa hapon og mao usab ang iyang gihimo. Praise God. Hallelujah. So sa bersikulo 5 maigsoon mo gyapon maigsoon sa ikanapulog duha no sa alas 12 sa udto o sa udtong tutok siya maigsoon nangita gyapon maigsoon og mga trabahante no ug hantod sa ikatulo ang takna alas 3 sa hapon mousab ang iyang gihimo. So padayon gyapon siya maigsoon panguha maigsoon og mga trabahante o motrabaho maigsoon sa parasan. Og sa may ikalima ang takna sa hapon, siya milakaw ug iyang nakita ang uban nga nanagbarog ug siya mingon kanila, ano nanagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibok adlaw. Kay mitubag sila nga nag-ingon, kay wala may misuhol kanamo ug siya mingon kanila, pangadto usab kamo sa parasan. Praise God. Hangtod maigsoon sa gikan sa bersikulo 3 maigsoon sa iyang paglakaw sa alas 9 sa buntag no
Ikasiyam ang takna sa buntag, hantod maigsoon sa bersikulo 5, ikanapulog duha ang takna sa kaudtohon hantod sa udto maigsoon, og sa ikatulo ang takna sa hapon alas 3, og sa bersikulo 6 alas 5, og sa may ikalima ang takna sa hapon. Siya milakaw ug iyang nakita ang uban nga nanagbarog, ug siya miingon kanila, "Ngano nagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibok adlaw?" Kaniya mitubag sila nga ingon, "Kay wala may misuhol kanamo." Og siya miingon kanila, "Pangato usab kamo sa parasan." Praise God, hallelujah. Mao kini migsuon ang kasaysayan sa sambingay sa atong Ginoong Hesus mahitungod migsuon sa ginharian sa langit, nga sama sa usa ka pangulo sa panimalay, usa ka tawo nga tag-iya maigsuon sa usa ka parasan, nga nangita siya maigsuon og mga trabahante o mamumuo sa iyang parasan, ug mato pa nga gikan sa sayo sa buntag sa diha maigsuon nga nakigsabot siya sa mga tao nga motrabaho maigsuon nga tagsa ka denaryo ang adlaw. Nagpatrabaho siya maigsuon hantod sa ikasiyam ang takna alas 9, hantod sa alas 12, alas 3, paingon sa alas 5 maigsuon, mao gyapon iyang gibuhat maigsuon sa pagpangita og mga motrabaho maigsuon sa iyang parasan. Mao man usab maigsuon, pakasama nato nini maigsuon ang iglesia, nga sa pagkakaroon ang ginharian sa Dios nga mao ang iyang iglesia maigsuon, nangita og mga tawo maigsuon nga mamumuo o motrabaho maigsuon sa iyang ginharian, sa atong Ginoong Dios nga mao ang iyang iglesia, no? Sa diha nga ang matag usa nga mga pangalagad sa Ginoo gikan maigsuon sa sinugdan sa mga katawhan sa Dios nga nidawat sa maong tawag sa Dios pinaagi sa pagtuo gikan sa atong mga ginikanan, kang Adan o kang Abel, kang Enoch hantod sa kang Noe. Sila ang unang mga nagtuo sa Ginoo, no? Nidawat maigsuon, nisanong sa panawagan sa Dios sa paglakaw diha sa pagtuo maigsuon. Hantod kanila ni Noe, hantod niabot maigsuon ang panahon kanila ni Moses og sa mga katawhan sa Israel, diin nga sila nanaglakaw maigsuon diha sa pagtuo. Praise God, no? Ingon usab niya na maigsuon sa diha nga ang mga tawo maigsuon modawat maigsuon mosanong sa tawag sa Dios, sa pagtuo kaniya, pagsalig kaniya, pag-alagad kaniya. Mao kana maigsuon nga kita sama usab sa mga mamumuo, no? Trabahante nga kitang tanan nagatrabaho maigsuon diha sa usa ka parasan nga parasan sa atong Ginoong Dios nga mao ang iyang iglesia, nga diin maigsuon kitang mga katawhan sa Dios nahiusa diha sa samang pagpang-alagad maigsuon diha sa maong pagtrabaho alang sa ginharian sa Dios maigsuon. Hallelujah. Sa diha nga kita nagapangalagad kaniya maigsuon, mao kana maigsuon ang atong pagtrabaho kaniya. Praise God. Ug mato pa maigsuon sa bersikulo 6, ug sa may ikalima ang takna sa hapon siya milakaw ug iyang nakita ang uban nga nalagbarog, ug siya miingon kanila, "Anong nalagbarog man kamo dinhi nga walay mga buhat sa tibok adlaw?" Kaniya mitubag sila nga nagingon, "Kay wala may misuhol kanamo." Ug siya miingon kanila, "Pangato usab kamo sa parasan." Mao kini maigsuon ang panawagan sa Dios nga bisan pa sa talitapos nga takna sa hapon maigsuon,
Mato pa ang punuan may igsoon sa panimalay ug ang tag-iya sa parasan may igsoon nanguha pagyapon og trabahante. Ug iyang nakita kato sila nga mga walay trabaho nga naka-standby lang may igsoon sa tibuok nga adlaw. Iya sila nga gisugo sab nga ngano nga sila may igsoon nagbarug lang no nga walay nahimo ato pa tibuok nga adlaw. Busa nga gisugo niya sila may igsoon sa pag-anto usab sa iyang parasan aron nga sila may igsoon makatrabaho usab og makadawat og suhol. Mao usab may igsoon ang matag usa kanato karon kita gitawag sa Dios. Ang uban kanato may igsoon sila nakadangat diya sa pagpangalagad dugay na panahon diya sa pagpangalagad o daghang usab nga naa nga bag-o pa anaa sa buluhaton sa pagpangalagad ug ang uban may igsoon magsugod pagyud sa pagpangalagad. Ug atong ipadayon may igsoon bersikulo 8 ug sa pagkasawomsom na ang tag-iya sa parasan miingon siyang pinyalan tawgan na ang mga mumo ug bayri sila sa ilang mga suhol sugod sa mga nangulahig tangka hangtod sa nanghiuna. Praise God, hallelujah. Ato pa pagkasawomsom na sa nagakilom-kilom na may igsoon ang tag-iya sa parasan mato pa may igsoon iyang gisugo ang iyang pinyalan iyang sinaligan may igsoon na tawgan na ang mga mamumuo ug bayri sa ilang mga suhol. Mato pa sugod sa mga naulahig tangka hangtod sa mga nanghiuna. Praise God. Ang gisigutan ni may igsoon sugod niya itong naulahi no nga nagtrabaho may igsoon hantod padayon may igsoon sa nanghiuna kato ang una nga nagtrabaho o sayo nga nagtrabaho may igsoon sa parasan. Matupag sugo may igsoon sa tag-iya sa parasan ang iyang pinyalan nga sila bayaran na may igsoon sa ilang mga suhol. So silang tanan may igsoon gihatagan sila may igsoon og suhol sa tag-iya sa parasan may igsoon gikan sa ulahi nga nagtrabaho padulong may igsoon sa nanghiuna. Sa bersikulo 9 ug sa pagduol sa mga mitangka sa may ikalima ang takna sa hapon ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo. Praise God, hallelujah. So kato may igsoon ang mi trabaho may igsoon sa talitapos na nga oras usa na lang gyud ka oras may igsoon aya na ang paghatag og sweldo sila may igsoon nakadawat sa usa ka denaryo sama gyapon may igsoon sa nakatrabaho sila sa tibuok nga adlaw may igsoon. Hallelujah. So usa ka denaryo ang ilang nadawat no ang gisuhol kanila sama gyapon may igsoon sa magtrabaho sa usa ka adlaw. Taliwala nga usa na lang ka oras may igsoon ang ilang gitrabahoan. Ug sa bersikulo 10 ug sa pagduol sa mga nanghiuna na nagdahom sila nga makadawat og labaw apan ang matag usa kanila nakadawat og usa ka denaryo lamang. So kato usab may igsoon ang nanrabaho gikan sa sayo sa buntag adto pa sa bersikulo 3 gikan sa ikasya mang takna sa buntag alas 9 sila nakadawat gyapon may igsoon og usa ka denaryo. Praise God, hallelujah. Kay mo man kini ang ilang sabot may igsoon sa bersikulo 2. Mato pa og sa nagkasabot na siya og ang mga mamumuo sa tag denaryo ang adlaw iyang gipaadto sila sa iyang parasan. So mo kini may igsoon ang kasabutan no sa tag-iya sa parasan ug sa mga motrabaho nga hatagan sila may igsoon og tagsa ka denaryo ang suhol no sa ilang pagtrabaho ug matupag gipaadto sila sa iyang parasan. Mao usab may igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo ang atong usayng kahimtang sama kita may igsoon ining may usa na lang ka takna ang trabaho apan
makadawat gyapon maigsoon og usa ka denaryo, nakadawat gihapon, mao usab maigsoon sa mga katawhan karon sa atong panahon maigsoon nga ang atong Ginoong Dios palayon ang iyang panawagan pinaagi sa maayong balita nga ang mga tawo motuo, maghinulsol, mudawat, mosalig kaniya sa atong Ginoong Jesu-Kristo aron makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan, aron kita makadawat niya ng kaluwasan nga tagana sa Dios sa matag usa kanato. Dili maigsoon gikwenta sa Dios maigsoon kung dugay o bag-o pa lang ang tao, mga lagad nga managlahi, kun dili maigsoon patas maigsoon ang atong Ginoong Dios nga maghatag maigsoon og iyang ganti nga kining kaluwasan, o siya naghatag sa matag usa kanato sa kinabuhing dayon, sumala maigsoon sa mudawat maigsoon, mamati sa iyang panawagan maigsoon, muduol kaniya, mosalig kaniya, umutuo sa atong Ginoong Jesu-Kristo pinaagi sa pagtuman sa iyang kabubuton, sa pagsugot sa iyang mga pulong, sa pag-alagad kaniya, sa pagtuo kaniya, sa pagkinabuhi diha sa iyang pagbuot, ingon nga siya ang Dios o Ginoo maigsoon sa matag usa, no? Hallelujah. Mao kini maigsoon ang ato nga pagdawat maigsoon sa panawagan sa Dios diha sa pagsulod o pagserbisyo maigsoon diha sa iyang ginharian, diha sa iyang iglesia nga mao ang iyang mga katawhan. Mao kana maigsoon ang pamaagi sa Ginoo sa pagtawag sa mga tao nga adunay gitawag nga sukad sa una pa, unang kapanahunan, gikan maigsoon sa panahon pa nila ni Adan, ni Abil, panahon sa atong amahan sa pagtuo mao si Abraham, Isaac ug Jacob maigsoon, ug unang mga katawhan ang mga patriarka maigsoon sa Israel, diin sila maigsoon ang nidawat sa kasuguan sa Dios o ginamit sa Dios ang iyang mga propeta o manlalagna sa pagtawag kanila maigsoon, sa pag-alagad sa Dios, sa pagserbisyo kaniya maigsoon diya sa pagtrabaho, pinaagi maigsoon sa pagtuo, pagsanong maigsoon sa mga pulong sa Dios maigsoon. Hallelujah. Pinaagi usab sa iyang mga sugo maigsoon o iyang mga kasuguan sa daang tugon o sa bagong tugon maigsoon, ginamit sa Dios ang iyang mga apostoles usab, iyang mga alagad nga mao sa nagapamuhat maigsoon sa buluhaton sa pag ebanghelyo o pagsangyo sa maayong balita alang sa kaluwasan sa matag usa nga motuo, mosalig kaniya maigsoon. Hallelujah. So kita karon maigsoon ang nangiabtan sa panahon, anaa kita maigsoon sa dali-tapos nga panahon o oras maigsoon nga sama kita maigsoon nga usa na lang gyud ka oras apan sa mao sa gihapon maigsoon ang gitanyag sa Dios nga suhol o ang iyang gitanyag maigsoon nga ganti sa matag usa maigsoon. Hallelujah. Mao maigsoon, hallelujah, ang kinabuhing dayon maigsoon, kinabuhing walay katapusan nga atong mabatunan diya sa atong pagtuo, pagdawat maigsoon sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Praise God, hallelujah. Kay ang tanan gitawag man sa Dios maigsoon
alang sa pagtrabaho maigsoon diya sa iyang parasan, o nga kini maigsoon tipo maigsoon sa mga katawhan karon nga gitawag sa Dios pinaagi sa maayong balita nga kinahanglan maigsoon mudawat maigsoon sa panawagan sa Dios diya sa pagtuo kaniya, pagsalig kaniya, o sa pag-alagad diha maigsoon sa iyang iglesia, sa iyang mga katawhan nga iyang mga pinili o iyang mga linuwas. Kita maigsoon kinahanglan may sulod maigsoon diha sa iyang ginharian nga mao ang iyang iglesia maigsoon. Ug madto pa sa bersikulo 11 padayon ta, og sa ilang pagkadawat niini sila nagbugot-but batok sa pangulo sa panimalay. So kato ang mga sinuhulan maigsoon nga nakadawat og usa ka denaryo, nagbugot-but sila maigsoon kay ang ilang sweldo sama ra man gihapon maigsoon usa ka denaryo ni agtong nagtrabaho og usa rang ka oras, apan sila kuno maigsoon nga nagtrabaho maigsoon sa bersikulo 12, nag-ingon kining mga nangulahi nakabuhat sulod lamang og usa ka takna, ug sila imong gipag-angay kanamo nga mo'y miabaga sa kinabug-atan sa buhat sa tibok adlaw ug sa nag-alagiting nga kainit. Praise God. Mo kini maigsoon ang ilang nga pagbagot-got maigsoon. Ilang nga sultihan ang pangulo sa panimalay o ang tag-iya sa parasan nga sila kuno maigsoon miabaga sa kinabug-atan nga buhat sa tibuok adlaw, no? Tungod kay nakatrabaho man lagi sila maigsoon gikan sa buntag sa pagsugod hangtod maigsoon sa hapon ug madto pa sa tibuok adlaw ug sa nag-alagiting nga kainit. So padulong sa kaudtohon ilang na sinati maigsoon paingon sa hapon ang unsa ang kainit, no, gikan sa adlaw. Bersikulo 13, apan ngadto sa usa kanila mitubag siya nga nag-ingon, higala, wala ko ikaw lupigi kay dili ba nakasabot man kita sa tag sa kadenaryo. Praise God, hallelujah. O kini maigsoon ang tubag sa pangulo sa panimalay, no, sa agalon sa tag-iya sa parasan. Ato pa, higala, wala ko ikaw lupigi. So praise God. Kay mato pa maigsoon, dili ba nagkasabot man kita sa tag denaryo. So sa pagsugod pa lang maigsoon, ang gipasalig sa pangulo sa panimalay o sa tag-iya sa parasan maigsoon nga ang adlaw maigsoon sa magtrabaho usa ka denaryo. Busa nga sa diha nga nagbagot-but sila maigsoon nga sila nakadawat og usa ka denaryo ug kadto usab ang nagtrabaho sa usa lamang ka oras mao gyapon ang tag-iya maigsoon. Madto pa maigsoon sa bersikulo 14, ang pangulo sa panimalay misulti, dawata ang imo ug lumakaw ka. Akong pagbuot nga paghatagan kining naulahi sama sa akong paghatag kanimo. Praise God. Mao kini maigsoon ang gitubag maigsoon sa pangulo sa panimalay, no. Adto pa, akong pagbuot nga paghatagan kining naulahi sama sa akong paghatag kanimo. So mao kini ang gitubag maigsoon sa usa sa katawo maigsoon nga usa sa nagbagot-bot. Mato pa nga, higala, wala ko ikaw lupigi kay dili ba nagkasabot man kita sa usa ka denaryo. So mao ko to maigsoon. Mousab sa atong pagpangalagad sa Ginoo, walay tawo nga angayan maigsoon magbagot-bot sa diha maigsoon nga adunay mga katawhan usab sa atong panahon karon nga sa samang paagi maigsoon, samang kahimtang, sama-sama nini maigsoon nga sambingay nga aya pa lang sila mga alagad sa Ginoo, makadawat gyapon maigsoon sa kinabuhing mulay katapusan, makadawat sa kaluwasan. Ug ang uban dugay na sa pagpangalagad, taas na nga panahon ng ilang panerbisyo da sa Ginoo, daghan na ang ilang nasinati nga mga
palisdanan, mga pagsulay, mga paglutos sa ilang pagtuo. Ug unya kining pipila maigsoon maluwas usab sa samang paagi mogadawat og kaluwasan gikan sa Ginoo sa hamubo lang, no, ang ilang pagpangalagad labi na sa atong panahon karon maigsoon nga anya na kita sa talitapos nga mga adlaw, no. Kung ato nga ibalik ang atong o atong hinumduman ang atong dumdumon ang kaagi maigsoon sa unang mga katawhan sa Dios gikan pa gyud sa sinugdan, unsa ang ilang pagtuo, unsa ang mga kasakitan nga ilang nasinati, mga pagsulay sama kanila ni Abraham sa unang mga katawhan sa Dios, sa mga propeta sa Dios, unsa ang mga pagsulay nga ilang nasinati maigsoon. Grabe, no, mao kadto ang nagahulagway kanila nga anaa sila maigsoon sa kainit, no, sa ilang pagpangalagad tungod kay sa ilang kasinatian ang mga pagsulay, mga paglutos kanila maigsoon usa kana, no, nga atong pamalandong sama sa mga apostoles usab maigsoon sa una nga mga alagad sa Ginoo, unsa ang ilang nasinati nga mga paglutos sa una nga mga Kristohanon. Sila maigsoon diha sila maigsoon nahimutang sa takna sa kaudtohon nga nag-alagiting ang kainit sa adlaw. Praise God, hallelujah. So grabe ang mga pagsulay, mga paglutos kanila. Ang uban maigsoon gipamatay sila maigsoon tungod sa ilang pagtuo, no. Gipanagsakit sila maigsoon. So unsa ang mga ilang kasinatian, unsa kapait, no, ka sakit maigsoon ang ilang kasinatian sa ilang pagpangalagad apan mao sa gihapon maigsoon managsama kita karon sa atong panahon. Ang ato karon maigsoon kahimtang daw atong aninaw maigsoon, atong mapamalandungan nga layo ra kanila maigsoon. Bulahan kita karon, no, kay wala kita makasinati sama sa kasinatian sa una nga mga Kristohanon, sama sa mga apostoles nga sila gipang lutos maigsoon, pinaagi maigsoon sa ang uban gipatay maigsoon, pinaagi sa pagpakaon sa leon. Ang uban maigsoon nga mga Kristohanon sama sa mga apostoles gipatay sila, pinaagi sa pagpatay og espada, no. Adto pa gani sa Hibuhanon aduna pay gipanaggabas maigsoon. Ang uban gipanagbato. So mao kadto maigsoon ang ilang kasinatian, sama sila maigsoon anaa sila sa ugtong tutok maigsoon sa adlaw maigsoon nga labihan ang kainit nga ilang nasinati maigsoon. Hallelujah. Og sa mao sa gihapon maigsoon ang saad sa Dios, unsa ang saad sa Dios kanila, ang kinabuhing walay katapusan, ang kinabuhing dayon, ang ginharian sa Dios nga gitagana sa matag usa kanila mo usab sa ato usab nga gisaad sa Dios nga ato usab nga madawat maigsoon ang kinabuhing walay katapusan o ang kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios sa matag usa nga motuo mosalig kaniya, magapangalagad kaniya maigsoon. Hallelujah. Praise God. Versikulo 14 balikan nato maigsoon. Mateo 20 versikulo 14, dawata ang imong lumakaw ka, akong pagbuot nga paghatagan kining nawlay sama sa akong paghatag kanimo. So managsama ra maigsoon, so patas ang Dios maigsoon sa iya nga paghatag maigsoon og balos sa matag usa. Hallelujah. Paghatag og gasa sa matag usa, paghatag og ganti, no. Sama usab sa iya nga pagsuhol maigsoon nga iyang gipasalig, no, sa matag usa nga makadawat maigsoon sa suhol.
Bersikulo 15, dili ba di ay matarong kanako ang paggawi sa akong mga butang, sumala sa akong gusto. Praise God, hallelujah, matupad migsuon sa Pangulo sa Panimalay. Iyang giingnan migsuon ang atong tao nga nagbagot-but nga dili ba di ay matarong kanako. So dili ba di ang yan ang akong buhaton matupad sa mga butang, sumala sa akong gusto. So unsa ang akong himuon sa akong kabtangan, unsa ang akong himuon sa akong mga bahandi, kung kini ako ba ang atong Dios maigsoon, siya ang tag-iyas lang mga butang, ang tanang bahandi anaa kaniya. So og siya ang matarong maigsoon, siya lamang ang matarong, basta nga dili siya kabut-an maigsoon kung sa unsa man ang iyang pagabuhaton sa iyang mga butang, sa iyang kabtangan o unsay anaa kaniya maigsoon sa iyang mga bahandi nga walay makabuot kaniya maigsoon kung kiniya iyang ipanghatag kang bisan kinsa sa unsa nga paagi. Ug imo ba day ako nga bagot-butan tungod sa akong pagkamanggihatagon? Sumukin maigsoon. Hallelujah. Ang batasan sa Dios, ang kinaiya sa Dios maigsoon nga siya usa ka Dios nga maging hatagon. Praise God. Mao kana maigsoon ang kiniya sa atong Ginoong Kristo nga siya maigsoon naghatag og grasya, no? Sa matag usa kanato maigsoon. Naghatag sa iyang kaluoy maigsoon. Hallelujah. Sa matag tao maigsoon. Sa walay pag kwinta maigsoon. Hallelujah. Kung unsa kita o walay pagtan-aw kung angayan ba kita o dili nga mudawat maigsoon sa mao niya nga mga gasa, no? Hallelujah. O mausab maigsoon labaw sa tanan sa kaluwasan maigsoon nga gitanyag sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo, ang tanan maigsoon iyang gitanyagan maigsoon sa maong kaluwasan. Pinaagi lamang sa atong pagtuo, pagsugot kaniya maigsoon o pagsalig kaniya, pagdawat kaniya nga atong Dios ug atong mangluluwas ug atong Ginoo. Praise God. Bersikulo 16 katapusan. Sa ingon niya na ang mga nangulahi manghiuna ug ang mga nanghiuna mangulahi. Praise God. Praise God. Hallelujah. Dinhi maigsoon sa bersikulo 16 nagisgot siya maigsoon mahitungod siyang sambingay nga sa ingon usab ni ana. Sama ni ana maigsoon ang kahimtang sa matag usa. Matod pa ang mga nangulahi manghiuna ug ang manghiuna mangulahi. Usahay sa atong pagpangalagad di sa Ginoo maigsoon, anaa kita maigsoon sa kahimtang kita kaha maigsoon nga ulahi. Aniya na kita niining ulahing mga adlaw nagapangalagad sa Ginoo apan dalaygon ang Dios maigsoon nga nagsaad sa matag usa nga makadawat maigsoon sa kinabuhing walay katapusan. Sama usab maigsoon sa nagapangalagad sa Ginoo sama kanilang niagtong nanghiuna sa una nga mga magtotoo sa karaan na maigsoon nga nagapangalagad. Hallelujah. Kitang tanan maigsoon aduna lamay usa ka pasalig o usa ka saad sa Dios ang kinabuhing dayon maigsoon. Hallelujah. Aduna lamay usa ka pasalig kanato nga kita maigsoon makadawat niya ang ginharian sa atong Ginoong Dios nga gitagana sa matag usa kanato. Matupad sa Mateo 25 nga panundan ninyo ang ginharian nga ikatagana kanyo sa wala pa matukod ang kalibutan. Praise God. Hallelujah. Gitagana sa Dios ang iyang ginharian maigsoon matupa wala pa gani matukod ang kalibutan. Gitaganan niya sa matag usa nga mudawat muduol kaniya maigsoon, musalig kaniya. Usa ang pulong sa Dios padayon maigsoon nga kining mao nga sambingay karon ang mga mamumuo sa parasan kini maigsoon nagsaysay mahitungod sa mga katawhan nga gitawag sa Dios aron nga pangalagad kaniya maigsoon. Hallelujah. Diha sa iyang parasan ug sa iyang ginharian nga mao ang iyang iglesia nga sa atong panahon karon padayon ang panawagan sa Dios. Hallelujah. Pinaagi sa mga balita nga kinahanglan kita mutuo. Kinahanglan ang matag usa ka tawo mutuo maghinulsol
sumala sa atong mabasa may igsoon diya sa buhat 2:38. Ato pa diha may igsoon sa panghinulsol kamo og pabautismo ang matag usa kinos sa ngalan ni Jesu-Kristo alang sa kapasulunan sinang sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Praise God, hallelujah. Ang panawagan si Dios may igsoon sa matag usa ka tawo sa atong panahon karon, kinahanglan kitang tanan managhinulsol may igsoon. Hallelujah. Motuo og magpabautismo may igsoon sa iyang ngalan. Diya lamang sa ngalan sa atong Ginoong Hesus makabaton kita may igsoon ug kaluwasan matupad sa buhat 4:11-12. Kaya wala na ilain pa ang ngalan nga gihatag din sa silong sa langit kay pinagi maluwas kita. Ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Praise God, hallelujah. Busa ang gikinahanglan nato may igsoon nga motuo kita kaniya may igsoon, mosalig kita kaniya, maghinulsol kita, mga kita pasaylo sa atong mga sala, basulan nato ang atong mga kasalanan ug mudawat kita sa bautismo siyang ngalan. Buhat 2:38 sa buhat 10 buhat 19 ang tanan may igsoon nga didawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo o sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Sa diha si Apostol Pablo sab sa buhat 19 sa diyang iyang gikahibalag ang mga tinun-an ni Juan nga Bautista dito sa Efeso may igsoon, nangutana siya kanila nga nakadawat ba kamo sa bautismo sa dangito kamo. Umato pa ningon sila nga wala man gani sila mahibalo diay nga aduna bay Espiritu Santo. Umato pa unsa ba ang bautismo kaninyo? Umato pa sa diha nga gisultihan sila ni Apostol Pablo nga magpabautismo sila, gibautismohan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus, buhat 19:5. Ug sa bersikulo 6, sila may igsoon nakadawat sa gasa nga Espiritu Santo may igsoon pinaagi. Sa diha may igsoon nga nasinati nila sila na nag panulti sa laing pinulungan. Praise God, hallelujah. Ato ka nang mabasa may igsoon, buhat 19. Ato masahon sa mga kadiyot may igsoon katapusan. Buhat 19. Versikulo 1 paingon sa 6. Ug samtang dito si Apolos sa Corinto si Pablo tapos niya malatas ang gayutaan sa ibabaw na iabot sa Efeso diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinun-an. Ug siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo na kamo? Ug sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga adunay day Espiritu Santo. Ug siya nangutana kanila, ngadto ba day sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. O si Pablo miingon, si Juan nagabautismo sa bautismo sa Panghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig niya agtong maubot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. O sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Praise God. Versikulo 5 migsoon. Sila gibautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ngalan sa Ginoong Hesus. Dili ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo migsoon nga gibautismo sa mga Trinitarian nga sayop nga bautismo. Ang atong mabasa migsoon dinhi sa Biblia sa buhat nga gibautismohan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Umato pa sa bersikulo 6, ug sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila ug sila na nagpanulti sa laing pinulungan ug naghimog mga propesya. Sila may igsoon nakadawat usab may igsoon sa gasa nga Espiritu Santo o nakadawat sila sa bautismo sa Espiritu Santo. Umato pa sila na nagpanulti sa laing pinulungan ug naghimog propesya. Usa ka na may igsoon ug mao kana ang timailan nga ang tao may igsoon na tao pag-usab. Hallelujah. Matupad sa sulat sa 1:3-5 kinahanglan na magpakatao pag-usab ang tao sa tubig ug sa espiritu. Sa diha nga natawo ka sa tubig, sa diha nagpabautismo ka sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, natawo ka sa tubig. Ug sa diha nga madawat mo sa Espiritu Santo, ug timilan niya na magapanulti kag laing pinulungan diri sa atong nabasa may igsoon, ikaw nakadawat sa bautismo nga Espiritu Santo. Mao kana may igsoon ang pagkatao pag-usab. Busa nga gikinahanglan nato may igsoon nga mataw kita pag-usab may igsoon, hallelujah. Aron nga kita makasulod sa ginharian sa Dios sama sa atong ginatun-an karon may igsoon ang mga mamumuo sa parasan nga ang Ginoo may igsoon, ang Dios nangita may igsoon alang sa mga katawhan sa iyang ginharian sama sa pangulo sa panimalay ug mato pa nangitag mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. O ang iyang parasan may igsoon mao ang iyang iglesia. Nga diin may igsoon diha nahiusang iyang mga katawhan may igsoon. Ug mato pa ang matag usa makadawat may igsoon sama sa mamumuo
nga ang matag usa maigsoon gisaaran sa Dios nga sila makadawat maigsoon sa ilang suhol nga tag dinaryo. Ang pangulo sa panimalay dinhi maigsoon sa mao nga sambingay sa Mateo 20 1 paingon sa 16 nga diin maigsoon sila nakadawat og tagsa ka dinaryo maigsoon. Hallelujah. Sa nagtrabaho gikan sa buntag o bisan pa kato ang nagtrabaho dito na sa hapon na maigsoon. Og sa katapusan naghisgot ni maigsoon nga sa ingon niya na ang mga nangulahi manghiuna og ang nahiuna mangulahi. Praise God. Sa atong pagpalagad sa Ginoo maigsoon, bisan pa kaha maigsoon kita nangulahi, ana kita maigsoon nining kalahian ng mga adlaw apan maigsoon ang grasya sa Dios nagpasalig ka nato maigsoon nga sa samang gasa sa Dios. Hallelujah. Samang ganti ang matag usa kanato makadawat maigsoon sa gisaad sa Dios ang kinabuhing walay katapusan. Praise God. Ug kanang tanan ato lamang mabatunan diha sa atong bugtong Ginoong Dios walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Dalaygon Dios siyang mga pulong hinaot ang matusan na panalanginan karon sa mga pulong sa Dios nga atong giambitan ang may tungod sa mga naguluhan ang mga mumuo sa parasan atong gibasa maigsoon ang Mateo kapitulo 20 1 paingon sa 16. Praise God. Dalaygon Dios maigsoon na hinaot ang matag usa na panalanginan na usab karon sa mga pulong sa Ginoo nga atong ginaambitan atong ginatunan og padayon kita maigsoon magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini magadugang nga atong kaalam kay balong espirituhanon og sa padayon nato nga pagtuon atong masusi atong madawat ang dugang kahibalo sa pipila ka butang kamatuoran diha sa balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Dios. Ug pinaagi usab sa atong padayon nga pagtuon sa iyang mga pulong ang Dios magahatag kanato og dugang usab kalig-on kalasig sa atong pagtuo pagpangalagad. Samtang magapadayon kita nagapaabot sa iyang pagbalik. Dalaygon ang Dios magapalain kanatong tanan ug daghang salamat.